Ang saad sa Ginoo dinhi sa atong unang pagbasa nindot kaayo. Ningon siya diri, kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong, ug pakan-on ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, mosidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udton tutok. Nduta na no, mosidlak, lingian ang imong tupad, nisidlak na bang naong ana? Nisidlak? Kana wa gina magtuman sa sugos Ginoo, wa mo sidlak, wa mo tuman. Kay kon pakanon kuno natong gigutom ana, kani bang gitawag na nato sa ato dinhing simbahan og works of mercy. Nya kanang magsigig buhat anang works of mercy, kay bawo ba mo pila ka book works of mercy? Hinomdom pa mo? How many works of mercy nga gilatid sa atong simbahan? Tanawa. Mao nang wa mo sidlak inyong naong. Dunay 7 corporal works of mercy, naasay 7 spiritual works of mercy. So 14 na kabuk. Nya ang magtuman ana nga maoy nalangkuban aning saad sa unang pagbasa, mahimo silang mosidlak ng ilang kuan. Muna ang mga santos, sama San Vicente Ferrer, nila ni San Roque, nila ni St. Vincent de Paul, St. John Bosco, Mother Teresa of Calcutta, ug uban pa, ang ilag yung highlighted kayong kinabuhi, Bishop Chupilo Kamumot, kana yung works of mercy, ang buhat para sa mga kabus. Kamo, gasigi ba moghimo ana? Wa ano? Kana sugdi na ninyo. Di ba mo sidlak kina imong naong. Nya giingon pag diri sa Ginoo, tukuro ninyo pagbalik ang guba ninyong mga templo, mga balay, ang inyong mga uma nga gipangilog kay aning panahona nga si propeta Isaías nagmantala sa pulong sa Ginoo, naa sila sa panginahanglan sa restoration silang kinabuhi kay nangabihag man ni sila. Nangabihag ba na ulipon sa mga laing nasod mo nang naa sila sa pangandoy nga makabalik unta mi sa among mga templo, sa among mga pagampo, sa among lugar nya gipasalig dinhi nga inyo nang tukuron tawgon unya mo mga magtutukod, pero ang requirement lagi works of mercy. Kita karon daghan kay tag panginahanglan, di ba? Daghan kitag panginahanglan, labi na gining COVID nga mawagtang na unta ni, kining ato rong kagubot, kining kadaot sa ato bang kalikupan, kining atong nature nga atong tubig di na nato mainom, ang tubig gikan sa lawom sa yuta di na mainom kay tungod contaminated na ang atong hangin, ang atong mga sapa nangaguba na, ang atong dagat, ang mga coral reef nangaguba na, ang atong mga lawas, daghan na kay virus, daghan kay tag mga problema karon, no? Nya unsaon man ni pagsulbad? Works of mercy, ang buhat para sa mga kabus o mga nanginahanglan. Pero magpabilin gadita sa atong katig-a o kasing-kasing, magpabilin ra gid taning atong pagka-selfish. Wa gyoy works of mercy. Ay works of mercy, wa gyoy restoration. Mao bitaw nga ang atong pangandoy, ang atong gibungat sa atong paghimo sa atong kaning atong salmo responsorio, unsa may atong gitubag ato. Nindot kayo, tudloy ako sa imong dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Kana bang mahimutang obedient diha sa atubangas Ginoo, dili atubangan sa tao. Kaya usahay ra gud obedient lang ta basta naay authority, atubangan sa tao ba naay manighawak nato, unsa na diyan. Mabutang inigabot sa pari, kugihan kayo ang mga sakristan. Na igabot sa obispo, karag-karag dayon may mga pari. Kaya na may authority, no?
Pero wa na gani diha. Mo na ipagaing nun nga if the cat is away, the mouse will play. Di man gustong ginawa na. Pero karon si Kristo pag-abot na niya kay siya man ang gisaad ni propeta Isaías nga maoy mo restore sa tanan. Pag-abot na niya nasyak na sad ang mga Israelites, labi na gyud ang mga Jewish people. Nasyak sila ngano man. Lain mas Kristo ang iyang gibuhat. Mura magnisupak. Kay ang balaod nga nag-ingon, ayaw mo pakigsagol sa mga makasasala, sundan ninyo ang mga sugo sa Ginoo. Si Jesus kay didto manoon misagol sa mga makasasala. Ang iyanong gibarkada ang mga makasasala man, mao nang si Levi, usama ni kakobrador sa buhis, mga selfish man nga mga tao ang kobrador sa buhis, mga mapahimuslanon, mga korap, mga hingwarta nya sala bayan na sa tubangas Ginoo mo na nga kani mga kobradors buhis para sa mga Hudiyo wa ginilabot sa ilang kinabuhi di pasudlos templo oy nikao naman hinuos Kristo dito kuyog ani nila na oning nireklamo sila dire pero si Jesus dunay gisulti ambot og naigo ba kari dire sa kang propeta Isaías ningon siya ang wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila. Kung magbuhat ta sa works of mercy, unsa man ta mahimot ang matarong o dautan? Matarong. Nya kiningon mas Kristo wa kumuanhi para sa mga matarong. Saon mo lang ana. Di na ta maapil siyang barkada. Mianhi ko para sa mga makasasala. May pag magpakasa na lang ta. Kay aron suoron tang Kristo. Sawan sakto dili. Dili. Wa man mo'y klarong tubag. Nianhi siya para sa mga makasasala. Niya ang iyang gibarkada ang mga makasasala. Niyang mahimot ang matarong, mubarkada pas Kristo na to. Nga matarong naman ta. Ang iyang gianhi ang makasasala man, aron maghinulsol. Di naman ta maghinulsol, kay tarong naman ta. Muanhi pa siya na to. Muanhi gyapon. Nga naman, kay kung mahimot ang tinuod nga matarong, pasabot ana, magbuhat tas mga buhat ni Kristo. Niya kay si Kristo naa mas mga makasasala. Niya ang tao daing matarong, sama ni Kristo, ang taong matarong, magsigi og higugma sa mga makasasala. Niya ang tinuod daing taong matarong, nakahibaw nga si Kristo, kuyog sa mga makasasala. Unya, kung gusto kang makuyog ni Kristo, kinsa maroy imong kuyogan sa imong kinabuhi? Ang mga matarong o ang makasasala? Kung gusto kang masuod ni Kristo, kuyog sa mga makasasala. Higugmaa ang mga makasasala. Kana mga kawatan, kana mga adik, kana mga prostitute, kana mga snatcher, mga mangingilad, mga libakira, kanang kusog kaayo nga mudaot nimo, kanay higugmaa kay naa Dias Kristo. Kana mga mangilugay anang yuta, kanang magsigig pangural anang ilang mga agianan nga di na hinon ka kaagi, kana mo higugmaa, kana mo isuura. Kanang magsigig kulata nimo, magsigig dagmal nimo, ana, magsigig pangilad nimo, kana mo isuura. Kay naa Dias Kristo, kay mianhi siya para sa mga makasasala. Saman, sakto dili. Uy, tubag. Sakto. Ano niya? Kay sakto man. Inyong buhaton, ang sakto. Buhaton. Ingon sa ay na lang pa diroy. Maubita nga ang simbahan, di yun mutugot anang divorce. Nya ang divorce,
tungod na kay nakasa ang imong spouse, either imong asawa or imong bana, nakasa nya akong buwagan kay nakasa na dakuan imong sayop. Ang Ginoo naa des imong bana or naas imong asawa nga nakasa, kay nianhi siya para sa mga makasasala. Nya moingon ni ka, Lord, tabangi intawon ko, maka-move on unta ko, Lord. Ana, Ginoo intawon, sigag ampos Ginoo, bari simbahan, magilak-hilak pa kap, sigag ikapikap, tabangi intawon ko, Lord, nga kining akong pagpakigbuwag sa kong bana, mahimo unta ning mapuslanon sa kong kinabuhi, taga itawon kong healing. Yung Ginoo nga nung nibiya man kas imong bana, nga kami may barkada ron. Di ba? Nianhi ko siya para sa mga makasasala. Ang iya kong gikuyugan, mga makasasala. Yang anong nibiya mo nung kaditong tuang mas Kristo dito. Oh. Dayon tag adto sa Simala, adto ta sa mga Lourdes, adto ta sa asa pa ng mga lugar, San Vicente Ferrer, Pitalo, kani dinhi ato San Vicente, wa man kayo ni mailhi, adto sa Bugo, ana kay tuwa ditong Ginoo. Oy, sayop na. Ang Ginoo di ay si Kristo di ay nga tinuod yung presensya ng Kristo, kuyog siya sa mga makasasala kay maunay tumong sa iyang pag-anhi. Sa ato pa di ay ang works of mercy para di ay nas mga makasasala, dili sa mga matarong. Ingkaw niya, ang kabus di ay pader, o lagi, ang kabus di ay nga tinud-anay, dili din ang kabus sa material nga butang, kay posible man nga buutan na, ang tinuod gid ang kabus nga gitan-aw ni Kristo, kana yung kabus sa mga espirituhanong butang. Maubitang ningon siya, bulahan kamong mga kabus sa espiritu, mainyo ang gingharian sa langit. Nga naman, kay ang Ginoo di ay moanhaan ang kabus sa espiritu. Kana bang mga tao bitaw nga wagi spirituality? Kana bang mga tao nga murag pulos ra gyud kadaot sa kinabuhi ang ilang gibuhat? Naas bilangguan, di ba ingos Kristo, na bilanggo ko inyo kong giduaw, di ba no? Ingon siya, wa ko'y balay inyo kong gipasod sa inyong balay. Iya gunang gipang-angkon nga maunay iyang presensya. Oh, mauna siya. Nya karon og naaroy adik mo sod sa inyong balay, papahawaon o papuyon? Sige. O gangimo rong usas imong mga anak, porting tapulana, nya suyo pag yun. Unsa man, higugmaon o kasab-an, yaw-yawan? Ala, bantay mo diya. O gusto kitang masuod ni Kristo, nya gusto tang musubay sa iyang mga pagtulunan, kay nga man tatudloi ko sa imong mga dalan, ang dalan niya kanunay gyud nga ikuyog nato ang makasasala. Og mao bitaw ning dunatay kaning 40 ka adlaw nga sige ta og ampo aron ni sa paghinulsol sa mga sala. Kinsa may dunay daghan nga angay hinulsulan ang mga makasasala. Kung manglaba ka ba sa inyong balay? Unsa may imong dadon ngadto sa labhanan? Ang limpyo o ang bulingon? Ang bulingon. Gito ba? Ang bulingon. Ang bulingon. Kung maestra ka, kinsa may imong tudluan? Ang bright o ang bugo? Ang bugo. Ang mamutudlo kas bright nga mas bright pa man to nimo, karing bugo. Kung ikaw usa ka doktor matud pa ni Hesus, kinsa may imong tambalan? Ang masakiton o ang maiglawas? Og panday ka, unsa may imong ayohon nga balay? Kanang maayo pa nga maayo nga balay o karing gubaon? Mao na siya. Kung ikaw usa ka manluluwas, kinsa may imong luwason? Ang kaning hayahay pagkabutang o kadtong galunang sa sala? Ang galunang sa sala. Mao bitanang malipay ta dinhis atong parokya, moingon ta naatay gipamaligya nga mga slots. Kinsa may imong tagaan pader, ang pobre o ang dato? And then ang pobre sa unya, dato naman kaayo na inyong parokya, daghan na kayo nag-stained glass. Ana, maobitaw, ninindot na ni atong parokya, basin sa daghan na sang manimba. Pagkalipay nato, nga daghan ang nagpakabana, tungod kay kita kabus. Apan, buutan man ta. Dili oy, kadaghan din yung buangon. No?
nagang buangon din pero ang simbahan nga ato karong gitabangan mao kini ang lugar diin atong umulon ang mga tao nga moalagad para mobuhat sa works of mercy. Mga tao nga atong tagaan og formisyon, anhi nato dinhi, anhita mag-abot, anhita magsigi og kanaganing hisgot-hisgot og magbansay-bansay unsaon pagpalambo sa atong pagka sumusunod ni Kristo. Mao nang nanginahanglan tag mga facilities dinhi sa atong simbahan ug mao nay tumong anang atong gipamaligya nga hope and opportunities. Hope for conversion for sinners gikan ining atong parokya og opportunity to serve more. Maka alagad pata. Nabitaroy ning text nako nga touching sa gayo ba ing siya Father, makapalit na gitingali mi ani akong mama ug ako pulos man mi pobre pero nakadesisyon mi nga aning 40 ka adlaw di na mi mo snacks sila kunong duha ba unya di na mi mo sakay padung adto sa Tianggihan maglakaw naming duha nya amo nang tigomon hinaot kay nig Easter Sunday makaabot untag 2,000 kuno ang ilang duha. Dili man kinahanglan 2,000 basta magsakripisyo ka 40 ra ka sakripisyo nya kay snacks og sakay man ilang kuandi duha 20 ra ka adlaw ilang kinahanglan abot nag 40 kay duha man ka sakripisyo ilang buhaton nya ipakapin pa ginilang di sila mamahaw di sila maniudto di sila manihapon di 5 na kada adlaw igabot 20 ka adlaw di na sila kalakaw. Ang sa paglakaw pa nimo ana wa na kay kaon wa na kay kwarta ilo ilang ihatag dinhi aron makapalit sila og slot sa hope and opportunity. Pasagdan ba ni sila sa Ginoo? Dili gyud. Patyon ba sila sa Ginoo? Posible. Posibleng mamatay. Sama ni San Roque namatay, ni Saint Teres namatay, Pedro Calungsod namatay. Pero dili sila mamatay. Mabuhi pagbalik na hangtod karon buhi pa kaayo sila. Di ba? Ug mao ni ang hope and opportunity, Christian hope and Christian opportunities nga atong gi bandilyo dinhi para nis kaayuhan og conversion sa mga makasasala. Manindog ta.